Sobra 600 ka mga pulis ang gipakatag sa Police Regional Office 10 karong adlaw alang sa ikopat nga State of the Nation address ni President Bongbong Marcos Jr. Hinuon kapulisan sa Northern Mindanao walay na monitor nga mga rally o hulga sa riyon. Ani report. Sa Cagayan de Oro City, nagkatag na ang mga personay sa Cagayan de Oro City Police Office ngadto sa mga lugar kung asa sagad ginatapukan og tawo. Sama na lang sa Plaza Divisoria, nakastandby ang mga police personnel sa Kiosko Kagawasan nga naandang lugar kung asa ginahimo ang mga rally. Sa Bukidnon, nagkadayang surprise inspection og checkpoint sub ang gihimo sa kapulisan sa mga border areas. Isip kabahin sa ilang seguridad nga ginapatuman sa adlaw sa zona ni PBBM. Samtang, hugot sab ang seguridad nga ginapatuman sa mga pampublikong lugar sa probinsya sa Lanao del Norte, sama sa lungsod sa Bacolod kung asa gipakatag sab ang mga police personnel nga gabantay sa lugar. Sa pagkakaroon ang inyong PNP anaa sa full alert status. And doon na napod kita'y naka-standby nga mga civil disturbance management or kaning CDM nato nga of course ang ato aga yung direktiba nga to kanila is to implement no maximum tolerance. Sa kinatibuk-an, mokabat sa 630 ka mga police personnel ang gipakatag sa Pro 10 ngadto sa nagkadiyang lungsod sa rehiyon. To be vigilant at all times, mabidantayon kita sa ato ang palibot, i-report ang mga tawo nga adunay kadudahang lihok labaw na kung kini armado ug i-report ang mga unattended na mga baggage ug package sa ato ang palibot. Cyril Chavez, 1 Mindanao.